Hi, guys! Andito naman ako sa gym. Magpapayat ko, no. Gikan ko sa Jollibee. Nika og daghan og manok, tulo ka buok, isa ka rice, isa ka french fries. Karon magpapabawas og cholesterol. Okay? Mao ni ang mga gamit diri. Papadako sa mga braso. Ako lang isa diri banda mag-gym kay Domingo man karon. Murag mingaw man. Solo flight na ko diri. Diba, nindot kay diri banda. Karon, guys, mugsugod na ko og mag-gym para bawas og cholesterol. Gym. Silang gym, marang gihapon, ako pagkaon. Way katapusan. Nibilog ang akong naong. Ang pasabot, pag masabi ka, pasabot, mataba ka, pasabot, happy imong kinabuhi. Diba, guys? Okay, guys. Padulong na ko mag-gym. Muasa na ko mga unsa-unsa diha. Dako og braso. Papadako og dubot. Diba? Og papagamay og gamay og tiyan. Okay, guys? Okay, bye-bye. Happy weekend!